part 2 sa ating live streaming kahit walang nanonood. Mama, ay tagpuan ito. Mag-unog ko. Sige. Mag-unog ka. Oh, Apa, Mat? dali na. Bagoong. Kamera mo kaon. Kung mo makakaya na ka lang mo. Ang ginamit to. Ano naman? Ano naman? Hindi ka mo kuha o galita sa boss? Sakto yan. Sana yung mga kaon? Oh. Bukas na. Kamali lang kailangan yung nilalagyan. Kuya Ede. Lock by. Mat na. Catch. Tanawa ko na to dito, be. Ang uban, be. Lagi kay klaro suguon dya ay. Kasi gagamot. Pagyat na. Enermax. Enermax. Pila kilo? 4 kilo ihabon soy. Ay, lang niya ay. Enermax. Malampuwa. Masa man ka? Ako akong biskwit. Saan niyo, Pat? Katong... Ah! Namin lamas ten. Alamas? Kami ka ng silitag-as. Pada. Pagpila. Sili lagod nga espada, bye. Pagpila te. Pagpiso. Limay. Sibuyas dahon. Hindi makabuok og dahonan, pilang dahonan. Maligis nga dahonan. Sapat ng aking partner. Kamatis tinaa. Ang kamatis di. Isa lang. Ha? Oh, kana lang. Why ko kamatis di usabi?
dapat mo. Ay! Ano may? Papa, ante kay Uto. Dara, oh. Na. Sige na. $29. Salamat. Masdan mo. Ipong ko. Parang nangyayalo ako. Sige, baka ako mag-copyright arong mga music, ha? Pero ba, duga kayo rin lang music. Kasabihin yan. Nagipugon ay nagipugon nalipong. Namoy magic. Magic. Ya, paano sila biscuit ba? Katong plate? Or, Namoy sa orange. napa ba tayo? Ano lang ay? Orange ka lang. Cheese? Cheese? Wala? Sa Isa pa? kanara pipila. 5-2. Wala. Kay mo te. Sardine size. Ha? Sardine size. Parihak sa sardinas kadako. Oh. 36 te. Pila ka buok. Pila ka buok. Ha? Yang patatas. Ito pailain, te. Usa ka kubra. Pailas ko kono. Kaya na ipanday.
Aw, sa kamok Fuji bar na lang. Ah. Ikaw na hindi ka mag-snack. Palit na siya ka ng turon. Ako ka libon yun kay nakita kong tiil. Gining idara na po. Di baday magtukod-tukod ba niya, bugatog da. Kuha ang signal. Minsan lang. Oo man ang kuwan mo yan. Atong dato ay nanay.
daog. Sige. Wala na dito. Tapos. Super loading lang. Sige, connecting. Ha? Bango. Super bango ng sabon. Sabon. Basta fermenty lang siya ko. Naan ganun. Sorry. Conditioner na. Ano na collagen? Ano baka ng panty? Conditioner. Pagod mo yun naman. Charge ako na. Guys, Ah! diyan Mag-i-end na po tayo kasi bat na yung phone ko. Pay lang, dog na gagmay te. 30. Ang dag ko. Parihara. Lobat na si ako. Fine. Cute. Kalan te. Dagko doon. Be! Be! Tagay ko hotdog. Gagmay mo. Gagmay. Gagay ko hotdog gamay usa. Hotdog. Gagmay. Ako pag-i-end. Apay doon si Kabuk. Yan ang mag-zero na ako pag-i-end. Oo. Ay, natig ka na? 13. Oo. Mag-atong 10 kami. Unyig, eh, mo na nang i-end. Unya, napay ko taste yung sa. Baba na, kung nakakabit na yun. Di ko na pa na yung i-try mo siya. Hindi yan, nagkatoy na na. Unsa. Ano naman ni Bi? Uy, Thank you. na 40 naman mo. Hindi mo pa. Wala kong gunting. Bye. Dili na na, wala na na kay ads ang noodle. Kaya wala man lang safety ang noodle. Ito na lang. Ha? Sana. Ang kanang kuwa. Kini kay tulo ka buok. Ang kani o ang kani isa pa. Kani kamera ko. Duka kayo, duka. Na daghan na lang. Ay, di safety ang nakabuo. Again, na ang tako. May gas na kayo. Saan? Ilan sa mga ito. Ano pa na ano saan? Ano ba ba? Sige lang din yung vlog ng kanya malaghan na natin. May ano di ay ka lang mag. Kasi awan. Kasi barang na, banda sa ito. Nag-reconnecting. Oh! Outpass ang wifi. Nag-ugtas kay grabe ka loading. Jud. Tamad.
tulugan o kami kay Has. Ulbos. Ito sa ano. Ha? Grabe ko na sa Lamang malaki. Oo. Kuan? Ikaw naman, Chico. Ano naman yun? Ang sa kwarto, mura mo. Tignan pa rin yung kagon sa'yo. Oil check na ni 1,000. Wala, gumayar ang suod noon. Ano ho? Ano na, ni balik na on check din. Ano ka? Sige ka nang kuha mo. Ah, Itoy! Dito ako. Kailangan. Sure. Kailangan. Wala nung kung nag-adi-ali. Nakatara mga ganyan. Saan naman sa Justly? Sa dong? Winston. Ilaman. Isa. chayo. Ayo. Hindi. Wait lang mga magdag ko ante. Kinalang po isa. Be! Ilisi ra gud ri yung hotdog ni kuya. Ilisi ra. Ano dan? Ilisi og dako dayon duha ka bok. Ha? Ano pinagawa sa social media? Hindi ka? Ano yan? Ako ka na ulit. Igugay na ko dito. Kapag first lead na ako. Dito, gyapo ka nagabak. Sige ra kikulik. Kurang ko diya. Balik ko siya. Ang balik ka. Ito ay halinon ang rejoice na. Hinay kayo. Balik ko siya. Balik mo nga. Hotdog. Ako si Richard daw niya. Ako hindi duty. Dati. Ah, ganun. Bulan yung balik. Impit eh. Be! Ang isa lang ng ubad eh. May mo ba do? Oh. May kong intro Ma? sa be. Gas na. Ma. Lalo ano ito. Ay. Ay mo ano? Tingkara dati sa. Ya, no ba sa diya sa. Walay Nova. Wala no ba ya? Jinky lang na, jinky di. Jinky na lang. Ay mo dong Arjun. Register nang to daw. Wala umot. Ay na. Tingkara dati isa. Duha to dong? Connecting. Ah.